Upat ka mga sugbuanon nga nakalangkat og medalya sa World Championship of Performing Arts may courtesy call kang Lapu-Lapu Mayor Junard Ahong Yachan. Sila mao si John Wallace sa Tubaldi nga taga Bangka, Lapu-Lapu City, Majolica Santos sa Erneville Vinculado nga pulos taga Marigondon o Vinger Tan nga taga Inayawan. Ang upat mi salmot sa Talent Olympics nga gipahigaon dito sa Long Beach, California niadtong Hulyo 12 hangtod sa 21. Uban sa katusan ka mga Pinoy delegates, pulos mga soloist ang upat ka mga sugbuanon nga pulos usab miuli nga may dang mga medalya. Miawit pa sila sa ilang winning piece. Special things I compiled, each one there to make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say we've lost our mind. Riding in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me away. We are so proud because they are Oponganons, no? From different barangays, Bangkal and Marigondon, no? So they are representing not only Lapu-Lapu City, but they are representing the country.